Kag ang sabaw nga tangigi nga sinigang kanamit na guys. Simple lang pero kanamit. Tapos ang garlic buttered shrimp na same lang nga meal. Guys, na makaunta. So una unta tilawan ang ano ni ganito tawag ni Blue Marlin guys. So makaunta ni kanamit ni guys. Do isda na siya pero do meat ang sabor guys kanamit guys. Bow feel lagi do. Kanamit guys. Bye bye. Next is calamares and mayo. Yum guys. Crunchy, super crunchy and sarap. Yes. Approve good. And ang lokon guys nga buttered shrimp guys. Wow, the head is so juicy.